Ato na mo? Oo na kami. Bye. Bye-bye. Thank you. See you Monday. Balaan, putli o walay pagkawali. Daw sama-sa lalawa. Pagpili mo luwan, katahon, ang gugmang malungtarot sa gisimba ko ikaw gihalaran sa kanunay duyog sa kalipay kasing-kasing ko ang huni sa gugmang awiton ko. Pataas. Hangtod lang anak. Paginaw. Oh, pababa na. Pababa. Ulit sa verse 1. Ang gugmang mo balaano putli o walay pagkabali daw sama-sa nga dili mo luban katahon. Kanino to? Kay Joy? Ilabas mo kung baka makalimutan. Ang gugmang malungtaron busag isimba ko ikaw gihalaran sa kanunay duyog sa kalipay ning kasing-kasing